na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ikaw ang mo ino? Uy, dili intawon ako, oy! Kun mao. Si kinsay mo inom niya ng bino? Sinay Sara! Unsa? Si Sarah? Kung nganong mo inuman siya? Ay, si Jala may pangutan, ma'am! Ay, basig desperado! Unsa? Desperado? O nganong desperado man siya, ha? Lucy? Ay, ang makatubag lagi ni Ana, ma'am! Mao sinay Sara! Hain siya. Tuwa sa Lord! Nagsigi og hangad sa buwan! Og nag-ihap sa mga bituon! Unsa? Hello, Mom. Nganon? Ang unsa ni? Gisugo ni mo si Lucy og bino? Yes, me. Gusto ko mainom. Og bino gyud. Yes, Mommy. May problema ba? Ay, iha. Yanong bino man. Hard ka na. Beer lang. Mommy, ganahan kong bino. Gitog na ako. Milagro, God. O gano'n mag-inom ka man, hmm? Kondisyon lang kung muinom ka ron. O gon sa hinungdan? Ganahan lang ko, mi. Desperada ka? What? Ako desperada? OMG, nga nagkuin taon nga, madesperada ko. May sulti ni Lucy, God. Nga ba sinog desperada ka? Naunsa ka, Lucy? Pataka ka malagsulti? O siya desperada? Nga nagutong madesperada man ko? Ikaw ra kayo makatubag ni Ana, day Sara! Come on, tell me, iha. Naguol ka ba nga? May pahawa si Piolo? Oh, shit. Why should I, Mommy? Siya na lang yun? Are you sure? Yes, Mom. Nga ganito mag-uol taon ko. Mag-uol ko nga ni hawa siya? Never know. Lagi, ha? Don't worry, Mommy. Very good. Just remember, iha. Never sa atong kaliwat nga muhilak ta tungod lang sa lalaki. Kay kita ang mupahilak og lalaki, og dili kita ang muhilak. Yes, Mom. We are a beauty pageant title holder. Correct? Yes, Mommy. Niya na to ang kagwapa. Beauty and brain. Unya magultag lalaki? Never. Yes, Mommy. Sure mo, Ma'am Imelda? Nga do, Lucy. Nagduda ka? Just asking! Oo. Nag-evening list pa. Hala, wara ba'y gipili ning gugma? Kung pahilakon ka, ana, muhilak gugay? Ah, Lucy. Dili ka na mahitabo ka na mo. Dili kayod. Ang lalaki ang muluhod ka na mo. O dili kami. Okay na. Naman yung taon ng ilis by Piolo day. Ay, tabang lang taniya, oy. Tanaw na ko ni mo ba? Adi sa iyong atik ha. Sabi mo yan, tuo kang iatik ka. Kay, Mura yung kasawa ng katimang taon ni by Piolo. amawag ni mo yung Lagi taon mura bali, ka kasawa lagi. Katimang si Mumbana. Tabang na ning ako, oy. Lagi. Paminaw na ko ba yung mahuwasan sa by Piolo ba? Mata na sa kauwa ba? Kanya.
Kung may bawo na siya nga, giunsa ka niya pagatiman. Ha? Kamawa na? Ikaw may trapo? Naghugas si sinuka? Ikaw yung nag-ili sa brief. Giilisan mo brief? Wa. Buloy. Kawawa na. Vida. Day. Paan ba? Nandun ako ilang pangutanan, di ba? Tugaan lang yun ha, tugaan lang. Nga naman, ang sabi akong itug-ani mo. Sabi ni mo, kanang sobra ka sa kahubog. Ang anong style lang. Takal ka pangihi. Ha? Lagi. Basta nung naitabo sa lumay piulo, ha? Oo, kumingon. Pero basta naitabo ba? Ang tinuod, ubi to, buloy. Ni action na unta to siya. Tinig sa akong atubangan. Oh, unsa? Nako! Isdastro? Ha? Tinuod ka nila? Isdastro? Oh, lagi, pero ayaw siyang sultihi ha, buloy. Tinuod ka, ha? Bida. Nahidayon kita, ha? Niabligid siya taon ang gobernador sa bintana. O niya, nigawas ang gobernador na eh. Wa, di gawas, uy. Sure na eh. Oversad ka. O saan nigawas, mayor? Wa, lagi, napugngan man ako. Moto, akong gidasya CR. Gikap di mo, gipuga di mo, porbida. Gipugngan ako iyang kamot, Ah, kadili kabot padayon. eh. Di ba? Basig mawal ka musulti na ko, ha? Wa, lagi, promise. Unsa lagi nakita di mo? Unsa ka size? Medium, extra large, XL, double XL, o triple XL, ha? Agabiha, good. wala Agawa, gini mong utok. Uy, wa ko'y nakita, Ang uy, sure wa. ba? Sure Wa, ka? lagi, wa. Sure ka? yun. Wa ko'y nakita, lagi, wa. As in, wa. Bantay, kilabiyuluha, kining mata ni maawar ko rin. Uy, ayaw, anak buloy. Uy, malain niya si Piolo. Ako rin Ayaw, diskarte. isulti. Ako rin bahala na. Buloy, sad, uy. Sige na, tuog na. Kaya matuog na sa ko. Tupad ang duha. Sige, uy, matuog na sad ko. Sige. Oy, psst. Nga naman. Nabuha lang to mo nakita taong kabay pulo. Ano buha to? Ala, dili ka mo to, no? Hanggaw kay Gagnaong. Wa ko'y nakita, uy, wa. Ate! Ay, salamat. Nagahigda na gyud ko. Kanina pa kay kong katukon. Pero lisod man sad nga biyaan si Piolo. Hansaon palabi manguskukma. Usahay makalibog ning pagbati. Usahay malipay ka. Usahay sad mahugno ang imong kaugalingon. Luoy. Luoy kit si Piolo. Wag gid lang tingali siya maka-adjust sa kinaiya ni Sarah. Maldita mangkwit. Mausabon kay kunahuna. Dali kay mahiubos. Gamay lang diferensya. Moingkri dayon. Unya, gusto dayong mupasuya. Muna ba malipay siya nga maguol ang iyang sungugon nga tao? Sama kang Piolo. Nahanok pagayos pa piulo na. Red lips kining kanahang dako na. May magsupsupon. Pero, sos, ugman eh. Ipaghonis ka uwawa. Pero sao taman. Sugos gugma mo kaya ba? Uy. Ngitaglain ay. Beda niyo. Huwag ko na hinungdan sa mga problema, babae. Ang babae, ano po'y tambala na. Mao nga ako, never. Porbeda. Di igaw kong magpatuntog ugma. Kini ako, gubig-gubig lang. Ano diha, ibog-ibog. Pero, seryoso ko gugma dong ka. Katawaan lang ta. Unya, kung mayabag ka sa gugma, king minyo ka. Ay para ni mo, ang babae nga mo pakaslan, maurang pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Pero ining makaasawa na ka, dangtang pila ka tuig. Uy, pagkadagan og puti kay glukon-lukon, nindot kay glubot. Ngay mong makitaan, pero awan na, liso na ka, kay hinikta naman kas kami nyoon. Mga ako, magpabilin kong ulitaw. Let them suffer. Di ko magminyo. Di ko magminyo! Hikog ng kami nyoon!
Ipis pa, Lucy. Naipis pa. Shala, nagkanguhal naman ka, day Sara. Sakto na intawan, ay. Nanti ka ang ipis pa. Labayon ti ka rin yung baso ron. Gusto ka? Labayon ti ka. May kay, hinanaw kong sini. Hala kung wala pa, bukol ning agtang ka. Kalihay ka ay. Ay, lihay yun. Naunsa ka man intawan. Unsa man tong gilabay ni mo, dili ba? Baso man to? Paan pa to? Aw, sawon ko to. Pero baso, ang baso, buak noon. Abtik yung ka day, Lucida. Maginabtik yun, day Sara. Dili ka magpadala sa gibating makayabag. Lucy, Ikaw, day Sara, naibawa ko ay, nga hapit ka na ibanla sa pagbating na kanang pagbating makayabag. Lucy, Kasabot ko, guol ka. Kay, wa na ang imong mahal nga mao si Piolo. unsa? Yabag ka? Ako, mag-ool ko? Never! Oh, come on. Gilitok sa imong dila. Wa ka maguol. Never kang maguol. Pero imong kasing-kasing. Oy, ang tinuod. Nagpangita kang Piolo. Lucy! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!